Ang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Kolosas. Pasiuna. Ang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Kolosas gisulat alang sa simbahan sa Kolosas. Usa ka lungsod sa Asia Minor nga silangan sa Efeso. Dili si Pablo ang nagtukod sa maong simbahan, apan nahimutang ang maong simbahan sa dapit, diin gibati ni Pablo nga may dako siyang kaakuhan niini sa dihang nagpadala siyag mga magbubuhat gikan sa Efeso, ang uluhang syudad sa Romanhong lalawigan sa Asya. Nakabalita si Pablo nga may mini nga mga magtutudlo didto sa simbahan sa Kolosas nga nanudlo nga aron makaila ang tao sa Dios ug makabaton sa hingpit nga kaluwasan. Kinahanglan nga mosimba siya sa pipila ka espirituhanong pangulo ug awtoridad. Dugang pa, kining maong mga magtutudlo nag-ingon nga ang tao kinahanglan mosunod sa linaing mga seremonyas sama sa pagtuli ug mosunod sa higpit nga mga tulumanon, bahin sa mga pagkaon ug uban pang butang. Nagsulat si Pablo aron pagsupak niining maong mga pagtulon-an ginamit ang matuod nga Kristohanong mensahe. Ang kinatibuk-an sa iyang tubag mao nga si Hesukristo makahatag sa hingpit nga kaluwasan ug kining mga tinuohan ug mga paagi nga gigamit sa uban sa pagkatinuod nakapahilayo hinuon kaniya. Pinaagi kang Kristo gibuhat sa Dios ang kalibutan ug pinaagi usab kang Kristo dadon niya kini balik kaniya. Diha lamang sa pakighiusa kang Kristo may paglaom sa kaluwasan ang kalibutan. Gipakita ni Pablo ang kalabutan niining dakong pagtulun-an ngadto sa kinabuhi sa mga magtutuo. Angay hibaluan nga si Tikiko nga maoy nagdala niining maong sulat dito sa Kolosas, gikuyugan ni Onesimo ang ulipon kinsa tungod kaniya isulatan ni Pablo si Filemon. Kapitulo 1. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios o gikan ni Timoteo nga atong igsuon. Alang sa katawhan sa Dios sa Kolosas nga mga buotang igsuon diha ni Kristo. Maghatag kaninyo grasya ug kalinaw ang Dios nga atong Amahan. Pagpasalamat. Nagpasalamat kami kanunay sa Dios ang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo sa among pag-ampo alang kaninyo, kay nakabalita kami mahitungod sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus ug sa inyong gugma alang sa tanang katawhan sa Dios, tungod sa paglaom nga gitagana kaninyo didto sa langit. Nasayra ninyo kini kaniadto sa dihang gisangyaw kaninyo ang matuod nga mensahe nga mao ang maayong balita. Miabot kini kaninyo ingon man sa tibuok kalibutan ug naghatag kinig bunga sama sa nahitabo diha kaninyo sukad sa inyong pagkadungog sa grasya sa Dios ug pagsinati gayud niini. Nakatunan ninyo kini gikan ni Epafras, ang atong minahal nga kauban ug buotang alagad ni Kristo. Gisuginlan niya kami sa gugma nga gihatag kaninyo sa Espiritu. Nagampo gayud kami kanunay alang kaninyo sukad sa pagkasayod
namo niini. Gipangayo namo sa Dios nga masayod unta kamo sa iyang kabubuton uban sa tanang kaalam ug kahibalo nga gihatag sa iyang espiritu aron makahimo kamo pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo ug makabuhat kanunay sa mga butang nga makapahimuot kaniya. Magmabungahon ang inyong kinabuhi sa tanang mga maayong buhat ug magdugang ang inyong kahibalo mahitungod sa Dios. Hinaut unta nga ligunon kamo sa kusog nga nagikan sa iyang mahimayaong gahom aron makalahutay kamo sa tanan ug makapailob uban ang kamaya. Pasalamati ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong takos sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan dito sa gingharian sa kahayag. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit ug gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak nga maoy naglukat kanato ug nagpasaylo sa atong mga sala. Ang kinaiya ug ang buhat ni Kristo. Si Kristo mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Siya ang kamagulangang anak ug labaw sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atua sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga pamunuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang ug diha kaniya ang tanan na hugbong. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang sinugdan, siya ang unang gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay aron siya ang maguna sa tanang mga butang. Kay maoy pagbuot sa Dios nga ang anak makabaton sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa pinaagi sa anak, gipasig-uli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa dugo sa iyang anak didto sa krus. Kaniadto layo kamo sa Dios ug kaaway niya tungod sa dautan ninyong mga huna-huna ug buhat. Apan karon gipasig-uli na kamo sa Dios ngadto kaniya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak aron makaatubang kamo kaniya nga balaan, putli ug walay sala. Mahimo kini kon magpadayon kamo nga lig-on sa pagtuo ug dili matarog sa paglaom nga inyong nahuptan sa inyong pagdawat sa ebanghelyo. Ako si Pablo nahimong sulugoon niining ebanghelyo nga giwali ngadto sa tanang mga tawo. Ang pag-alagad ni Pablo sa simbahan. Ug karon gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. Kay pinaagi sa akong mga giantos, nakatabang ako sa paghingpit sa wala pa matapos nga mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Gihimo ako sa Dios nga sulugoon sa simbahan ug gitugyanan sa mga buluhaton aron hingpit nga masangyaw ang iyang mensahe
alang sa inyong kaayuhan. Kaniadto gitaguan niya ang maong mensahe, apan gibutyag na niya karon ngadto sa iyang katawhan. Kay maoy tuyo sa Dios nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyang bahandianon ug mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ang tinago mao nga si Kristo anaa kaninyo. Nagpasabot kini nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Busa gisangyaw namo si Kristo ngadto sa tanang mga tawo. Gipahimangnuan o gitudluan namo ang tanan. Ginamit ang tanan namong kaalam aron sa pagdala sa tagsa-tagsa ngadto sa Dios, ingon nga hingkod nga nahiusa kang Kristo. Naghago og naningkamot ako aron mahimo kini ginamit ang gahom nga gihatag kanako ni Kristo.